Day, naa na kay Facebook? Ha? Facebook ba? Mao man ay bag-o karon. Daghan na mga og Facebook ron, uso man na. Mao ba? Himuon ko. Sige, himuan tika. Human sa tong klase. Muhapit ang internet cafe kadiyot para mahimuan tikag Facebook. Ah, sige. Oh, human na ha. Gitagaan na tika sa imong Facebook username ug password. Pwede ra na nimo i-open dito sa inyo. Naa ra man mo'y computer sa inyo, di ba? Oh, naa ra. Okay. Pwede ra sad na nimo i-change imong password dito. Sige, Day. Thank you. Mao dinhi Facebook. Uy. Naa may mga nag-friend request nako. Ipang-accept nako, bi. Uy. Naa may nag-chat nako. Kinsa man ni? Siegfried? Ah, hi. Pwede makig-friend ko nimo? Replyan nako, bi. Pwede raman. Kinsa diay ka? Ah, sent na. Tagaan na. Oh, yabag man tingali ni siya. Patag-anon man hinuon ko. Wa sad gud siya nagbutang og profile picture, uy. Anime man iyang gibutang. Ugma, mangutan ako sa akong mga classmate kung naa bay nakaila ani niya. Wa man ko kaila ana, Day, uy. Nangutana na sad ko sa tong mga classmate dinhi, wa sila makaila ana. Kinsa gid ba day nino? Dili ka na taga-laing section? Ah, ha? Recess na ay. Dali, magawas dayon na. Ato nang pangitaon kung kinsa ng Siegfried. Aw, si June diay. June? June, good. Kanang mag-glasses ba? Classmate na mo. Ah, kanay, kanay. Kanang naga-eyeglass, oh. Kana, eyeglasses, oh. Classmate na mo. Kanay, kanay. Kanang naga-eyeglasses sud sa among classroom. Ano? Siya? Aw, si June, diay? Oh, June Siegfried ba? Siegfried mo ko siya. Bay, June, bay! Naningitan mo! Ha? Isa man? Ikaw dito nag-chat nako? Oh. Oh, ako. Ngano man? Wa lang. Nangutana ra ko. Ngano man sad mong June, uy? Ha? Ngano man day mi? Wa man lagi mo mag-shake hands ba? Aron magkaila-ila gyud. Da. Mura man sad siya gway klaro pud. Mura man tugligoy. Mao sad. Tingali bayag nag-uyab-uyab na ka, ha? Wa mo uy. Aw lagi. Taas bayag kog expectation nimo. Dili ko gusto nga sagulan nimog uyab-uyab ang imong pagtuon. Oh, ma. Unsa? Unsay makigistorya ba? Makigistorya lagi ko no si Johnny mo. Ha? Ngano man? Feel nako no, manguyab siya nimo. Day. Unsa man ang isulti nimo ba? Kuan. Ganahan man sad ka nako, di ba? Ha? Oh, Oh, sa ato pa. May chance diay ko. Kuyawa sa nimo eh. Imo pa man siguro unog-una kung may gusto ba ko nimo, nakamanguyab na ako. Oh, siyempre. Base niya, ibasted ko nimo ba? Nga sa ato pa, dili ka manguyab nako kung wa pa ko'y gusto nimo. Unsa man diay. Di, kalain. So, kita na? Ha? Kita na ba? Nakagusto man ko nimo niya. Nakagusto ka sab nako. So, kita na? Oh, oo. Yes! Oh. Uyab na ta! Hala. Atay gid kong mama ani. Makasabaan gyud ko kung mahibaw siya naa na ko'y uyab. Nag-uyab-uyab ka na gidi ay? Oh, ma. Huwag di ko magdahom nga mahimo ni nimo nako, Rizal. Nagdako ka nga mutuman ka gyud kun unsa may imando nako nimo. Pero karon, imo kong gisupak. Ma. Buwagin na ha. Unsa, ma? Bago pa ganin ako siya gisugot niya, buwagan na nako. Aon sa man? Musupak gyud ka? Dili, ma. Oh, buwagan ako siya og badayon. Siya'y makibuwag. Mauna. Dili man gud mosugot akong mama nga maguyab-uyab ko gud. Kabago pa nato niya. Magbuwag dayon ta? Sorry ah. Pero dili man ko pwede mosupak sa gusto ni mama gud. Makikistorya lang ko. Tinaro man ning ako. Ha? Uy, ayaw lang uy. Maldita kayo kung mama, mayawyawan gyud ka. Nga naman di ay. Okay ra na eh. Basta magkaibaw siya nga tinaro ning ako ah. Wa man ko magbinuang. Ayaw lang laki. Basta mauna to, buwag na ta. Unsa ma? Ihatod ko nimo sa eskwelahan? Oh. Gusto kong mutan-aw atong lalaki nga uyab nimo. Ha? Uy, mawa naman mi. Ayaw na lang, uy. Gibuwagan naman ako siya, good. Ah, basta kay ihatod ti ka. Ma. Mauna siya maay. Kanang naa sa pikas classroom. Unya, naka-glasses. Inig Sabado. Dad-anas bay ha. Ha? Pero buwag naman mi. Basta kay dad-anas bay. Ako nang ilailahon og maayo. Salamat ha nga. Nga higit ka sa amo bisag buwag na ta. Ay kaso eh. Gusto sa ko mga tubang si imong mama. June. Wa ko'y problema niya. Unsay buti mo ipasabot ma? Okay ra nako nga magkauyab mo. Tinuod ka ma? O lagi. Kitanaw na ako niya no, murag tarong man siya nga pagkalalaki. Ang hangyo lang nako ninyo nga magtinarong gyud mo hangtod nga mahuman mo sa inyong pagtuon, ha? Oo ma. Isaad na ko. Unsa? Mularga na ka? Kinahanglan babe. Karon nga nakagraduate na ko. Kinahanglan nga usampan ako sa barko. Tungod kay gusto ko nga makatigom. Aron inigdaog na ako, magpakasal dayon ta. Tinuod ka, John? Oh babe. Tungod kay mahal kay tika. John. Oh. Nganong nagtungok ka man diha? Ay, nabag-uhan lang ko, ma. Unsaon, hapit ba kada adlaw nga maguyog ning June? Unya karon. Magantos pa mig pila ka buwan una nang umakita ang usag-usa pagbalik. Ana gid na anak. Basta makaparis ka og siman. Sumaha bitaw ako og si papa nimo. Sa unang kani tag 2 ka tuig una na ko makita si papa nimo. Maayo gani karon kay tag 6 months ra ang ilang June. Eh maanad ra ka ana uy. Usa pa, dali ra kaayo ang dagan sa panahon. Mausad ma. Nak, naunsa ka? Laim ra ko ginhawaan, ma. Uy, dili ka kamabtos? Unsa ma? Ma, positive ang PT. Mabdos ko. Sa ato pa. Doon na mo'y umaabot nga anak si June. Oma! Kung mo na, papa na ko. Oh, babe! Grabe kay ako kalibay karon. Usa man ning kamot ko dinig bayo para ninyo. Para nato. Salamat, babe. I love you. Amping diha. I love you too. Ikaw, pag-ampi sa ha. First and last love nako si John. Makaingon na tingali ko nga kami na ang pinaka-blessed nga couple sa tanan. Tungod kay ma-feel gyud ako ang support and love gikan siyang pamilya, ingon man sa akong pamilya din hinamo. Karon, minyo na mi ni John ug may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.